Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, nag-trending karong bag-o kining abatanon sa Southern Cebu nga mihimo og mabulukon kay nga mga costumes sa lain-lain nga mga dolls, mga festival costumes kini mga kapuso. Karong buntaga ato makauban kining batanon nga moay nagmugna niini ug nganong iyang gikahiligan kini ning panahon sa quarantine. Gikan sa lungsod sa Pinamungahan makauban nato si Junmar Natinga. Good morning, Junmar. Hello po, Sir Nico. Good morning sa tanan mga tanaw karon. Good morning sa tanan mga kapuso. Hello po, mayong buntag. Mayong buntag, Junmar. Kang kinsa maning nakahatag nimong ideya pagbuhat aning mga costume sa lain-lain nga mga dolls. Kang kinsa maning nga mga dolls imong gibuhat labi na karong panahon sa quarantine? Ano po, Sir Nico, kanang doll nga akong gigamit, actually wala jud ko'y doll. So nanghuam ra ko sa ko ang friends, so naman siya manghod, so nanghuam ko, naka-decide ko nga himuan ako festive costume kay sukad jud nag high school ko kay hilig na jud kay kog arts and design. So karon nga quarantine days, murag kanang kuwang ako ang kuan ba quarantine ba kung dili ko kahimog arts kay lagi ginahan lagi gyud kay ko. So mo to naka-decide ko nga kanang himuan ako siya og kanaang festive costume. Unsa man nga mga materyales kasagaran imong gamit, Junmar? Kuan sir, actually wala jud ko nagpalit og mga materials kay lagi quarantine, so wala kay ikagasto. So kani ko mga materials na gigamit is katunan ni mga recycled nga ginakip na ko since high school pa ko nga sa kanang bodega ra ba mao kong gipanggamit. So can you tell us more aning sa kadadal lain-lain ni og konsepto, lain-lain bali og matawag nato nga festival ang gi-represent niya? Yes po, Sir Nico. Such as unsa man nga mga festivals pananglit? Kaysa kanang katuang banig nako katong nay backdress nga Walis Tambo, which is sa Ati-Atihan at Ati-Atihan Festival. Ning katopong sa Buwak katong floral, which is represents Panagbenga Festival. Yun po. At saka yung katong usapod nga si Sinulog sa Cebu po yung which is Sinulog po Festival. And then yung may po ko'y usa nga katong ang gitawag na ko og COVID-19 team doll katong nagrepresents og kanang tungod sa quarantine days pa naka-idea po kung himuan na ko siya costume pero fashionistas nga kanang na siya face shield og face mask katuwa po. Okay. Nga ani gyud i-transit the family na gyud ay. Sa jeans, sir. Akong papa kay may jud siya kanaang carpentry, so may ka siya kanaang sculpture. Sir Nico, may ka siya sculpture. Then akong mama kay hilig sa kayo og kanang may kay mata sad ba kanang mahimutang kung sa nindot ug unsay dili. Sa liwat lang jud ko sa akong mama magpapaguro. Inana. Ikaw gid mismo ning tahi ana like manumano gyud ni Junmar? Opo, Sir Nico, nagtahi jud ko manumano lang. Wala ko gigamit nga makina or machines nga. Kung tahi ra jud to siya. Then katong mga details sa kanang festive costume is kuan to siya gamit ako glow stick o glow gun. So mga details sa festive costume. So far by doing this kumusta man murag of course doon na kay outlet sa imong kalaay o anxiety ba ka karong panahon sa pandemic? Murag pila ko wala na jud kay kanang idea ba unsay arts nana so mo to kay naka-decide ko mag-create atong festive costume. So nalipay ra sad ko kay naato day ka interested ang mga tao day sa social media, Sir Nico. Basig doon na pay uban diha Junmar nga murag interesado nga ipa-dress up ilang mga dolls nimo. Pwede kanila ma-contact sa imong social media page? O pwede kayo Sir Ken katong sa ginahan magpahimog costume, pwede na kayo mo contact sa akong Facebook page which is GM, search lang yung GM 1998. Ayun, patak yung GM Constantino. Facebook page. Finally, Junmar, advice nimo, mahatag nimo nga tambag sa atong mga batan-on karong panahon. Siguro uban pareha nimo murag gilaay, murag walay kayo nabuhat sa balay, samtang nagpaabot pa kay wala pa may klase in the meantime. Unsa may imong matambag sa atong mga kabatan-unan diha labi na pag-pursue sa ilang mga kahiligan? So actually this quarantine days jud no sa mostly sa mga kabatan-unan jud so ang basin maybe nga napod jud mo ma-discover sa inyong self. Naji mo discover sa inyong self. So pwede kaninyo ang buhaton no usay gusto niyo buhaton pero not totally nga magbuhat mo og mga dautan.
Alright. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntag mahimong nakuhaan sa og ideya sa atong mga kapuso diha. Thank you so much gikan sa pinamungahan Thank you Junmar po. Datinga. God bless. God Thank bless you, po, Junmar. Fernando. Thank you.